Kumusta ikaw, higala o mga kaigsuunan? Aduna ka ba'y mga gihambin karon nga kabalaka? Aduna ba ikaw gihambin karon nga mga suliran sa kinabuhi? Aduna ka ba'y gihambin nga daw dili nimo madala ang kabugat, nga daw gibati nimo ang kangitngit sa alagianan sa imo nga pagpadayon sa paglakaw ug pagkinabuhi niini nga kalibutan? Ayaw kabalaka, higala ug mga kaigsuonan, nining tagnaa adunay mga binhi sa paglaom nga ato nga patalinghugan nga kini gikan sa balaan nga kasulatan. Kay ang balaan nga kasulatan naghatag kanatog paglaom karon despite sa imo ug ako nga mga suliran. Dunay saad ang Dios pinaagi sa balaan nga kasulatan aron kita makabaton og paglaom luyo niining kangitngit na atong nasinati sa atong mga kinabuhi karon, sa ato nga pagkinabuhi niini nga kalibutan. Ingon ang Mateo 11:28, higala ug mga kaigsuonan, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan ug gibug-atan, sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. Mga higala ug mga kaigsuonan, kung ikaw gibug-atan sa pagdala sa mga suliran nga ato nga giatubang karon, ato kanang iduol ngadto sa ato nga Ginoo. Kay ngano siya maoy muhatag kanato og kapahulayan niining tanan sa mga kabalaka nga gihambin nato sa atong mga kinabuhi, nga maoy hinungdan nga daw ikaw ug ako gingit-ngitan sa nagkadaiya nga mga suliran nga atong nasinati, nga samtang ania pa kita niini nga kalibutan nga atong gipuy-an karon. So padayon nga naghatag og pagpadasig ang ato nga Ginoo pinaagi sa balaan nga kasulatan, mga higala ug mga kaigsuonan. Ingon ang Hebrewanon 13:5 nga dili ko gayud kamo biyaan o talikdan. Mauni ang saad sa Dios nga kung kita muduol lamang kaniya, kay siya takos gayon nga mukuyog muuban kanato ug dili siya motalikod sa atong mga dalan, mga higala ug mga kaigsuonan. Kay matud pa sa usa ka magsusulat, mga higala ug mga kaigsuonan, sa diha nga kita muduol ngadto sa Dios, gikinahanglan nga kita magmalipayon. Kay matud pa nagingon, be joyful in God. Magmalipayon kita diha sa Dios og dumuol kita kang Kristo nga maoy kahayag niini nga kalibutan. Kay nganuman kung muduol kita diha kang Kristo, higala ug mga kaigsuonan, diha kaniya wala nagikangit-ngit nga ato nga makita, kundili paglaom nga kita magakalipay sa pagkinabuhi uyon sa kabubuton sa Dios. Kay kung kita magatan-aw sa kahayag nga maos Ginoong Hesukristo, mamahimo na ang atong dalan nga pagalaktan o wala nay kangit-ngit mga higala o mga kaigsuonan. Ang ato lang gitbuhaton, ato nga kinaiyahon, ang ato nga mga kaugalingon, ang ato nga batasan nga mao ang pagdaig kanunay sa Ginoo. Kay kini usab madili lang makahatag og kalipay kanato, apan makahatag usab kini og kalipay ngadto sa uban nga tawo. Mao kini ang una gyud nato nga himuon. Unang-una, muduol kita sa Dios, kay siya maoy muhatag kanatong kapahulayan sa tanan nato nga mga kabudlay, og tungod niana mga kaigsuonan, siya dili gyud siya motalikod gikan kanato na kita ubanan gayud niya samtang kita naglakaw niini nga kalibutan. Og kini makahatag kanatong kalig-on, mga higalag mga kaigsuonan. That is why karon ang mga paglaom nga atong napatalinghugan karon makahatag kini dugang nga kadasig sa atong nga pagkinabuhi nga malipayon uban sa Ginoo. Busa niining mga takna higalag mga kaigsuonan, ablihan nato ang bintana sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing nga magasentro ngadto sa langit og magatutok diha kang Ginoong Hesukristo nga maoy mudan-ag sa atong mga kasing-kasing nga nabulit diha sa kangitngit, nga maoy hinungdan nga daw kitaptapan ang atong mga mata sa pagtan-aw ngadto sa tinuod nga tag-iya sa kahayag nga maos Ginoong Hesukristo. Kay nganuman higalag mga kaigsuonan, sa diha nga atong ablihan ang atong nga mga kasing-kasing, ang kahayag sa pagkamatarong ni Ginoong Hesukristo mudan-ag nganhi kanato. Bisan man kita magkinabuhi gikan sa buntag hangtod sa udto, ug bisan pa man sa gabi mga higalag mga kaigsuonan, kita mapuno gayod sa kahayag pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Bisan sa kangitngit sa kalibutan nga atong gipuy-an karon, dili ta malimot mga higalag mga kaigsuonan, adunay kahayag
ni ini tanan nga maulamang ang ato nga Ginoo nga si Ginoong Hesus Kristo. Kung ikaw gikapuyan, ikaw gibugatan, ug daw mangitngit na ang imo nga kalibutan tungod niini, ato lang ihatag, isandig ug isalig tanan ngadto sa Ginoo, kay siya mismo dili gyud mobiya nimo talikod kanato. Ug padayon nga nag-ingon dinhi si Apostol Pedro nga nag-ingon, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka, kay siya nagatiman kaninyo. Mao nay nindot yod mga higala ug mga kaigsunan. Usbon nato dili kita magpakawala sa paglaom sa tungod pagkinabuhi nini nga kalibutan. Kay bisan ikaw gibugatan, bisan ako nga gibugatan, ayaw kalimot nga dunay Dios nga mag-atiman kanatong tanan. Ako nagapanghinaot nga ang Dios sa makanunayon magpanalangin kanatong tanan. Amping kanunay higala og mga kaigsuonan.